Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Nakapadugod yung ko ni mo hanggawa ka! Nakabaon yung ko ni mo! Alam ko lino ko eh! Muwi ko! Ayaw kong tuka! How dare you? Huh? Kusgan niya. How dare you? Ngahuyon ko nimo. Ikakusgan niya. Di ko makapiyong sa pagkuha siyang kamot sa puliog. Buhi ko! Oy! Ay! You look so small to me. Huh? Nagdali na lang kayo. Nako ang pagpatay nimo. Ay, binuang ha? Ay, binuang! Bilo, buhi ko! Buhi ko! Antari! Buhi ko! Ma! Kung saan mo buhat, ha? Baby, Sa bahay sin tawanan na dinis! Buot ko yung bat yun! ano sa? Di na tinuod. Joke naman tugod. Ikaw, gyud. Ikaw, gyud. Piolo, unsa ba? Aray! Anong yapak man mo kusog si Potensyano? Murag tak ang akong baga! Kana tungod kay daot kay kayo. Ha? Usala ka katayhop. Kanungog ka, ma'am? Ha? Nuhayon kayo! Unsa bagay problema nimo, ha? Ngano ni anhin naman sad ka? Ngano ni sunod naman sad ka dinhi? Mayo naman imong kahimtang dito, di ba? Pero ngano ni balik pa mangyud ka dinhi? Tungod kay moadto ko kung asa ka. Bot! Ngano? Ano? Angay pa wala nimong ipangutana? Tungod kay mahal ti ka dinis. Ayaw kong patuhua, ana. Dili na tinuod! Ayaw tuwan na niya dinis! Bot na! Atik na! Hibabayan ng tawhana! Biya na dinhi, Piolo. Ayaw na pagbalik dinhi. Lakaw na! Biya na! One more word from you and I'm gonna patyon ka. Sige! Sige, buhata na. Buhata na! Dinis, Kana! Itok mo na! Pagbiya na dire! Gikan din eh! Gi-amnesia ka lang, may gawas na ang tinuod mo batasan? Wa kay kalainan sa mong igsoon. Managsama mong duha. Ta! Dinis. Potensyano ta na. Oh, nganong gikutan nimo sa Wa kay labot. Potensyano dali na. Tana! Ma'am! Adto na mi! No, dili mahimong talikdan ko nimo Dinis. Layo kay kong gigikanan. Aro lang imo kong talikdan. Dinis! Dinis, balik diri! Ayaw pag-uban niya ng tawhana! Dinis! Shit. Wala ka siyang mulingin ako. Oh. Pero sa laing bahin, they call me Piolo. Nasa ato pa. Nailat ko sila. Nagtuo sila nga ako mao si Piolo. Damn. I'm a good actor. Sakit sa kong liog. Magpasalamat kang nibalik ko sa kong agi. Kay dad-end na dito sa kong gisubay nga dana. Paril na sa inyong luyo. Kung sabi din nahitabo, ha? Ngano nagka-enkwentro naman sad mo? Bugir ang tawhana, oy! Mao pala gani pag-abot din he. Potensyano. Wa ko mag-down. Nga siya ba de ang akong makita sa tubangan si mong gipuy-an. O nagsig panuktok. Hinungdan nga ako sang giduol. Pero kalala ko na nasumbag. Unsa? Potensyano, dili ka pasakitan ni Piolo sa way igong rason. Nabuhat na niya, ma'am. Nakakita ka, di ba? Iya kong gituok.
O kung wa pa ka maabot, tingalig. Iyan akong napatay. Dili na mahimo ni Piolo. Nakaila ko niya. Dili siya makahimo sa imong giingon. Nakasiguro ka, ma'am? Kay lahi ang akong nasinati kaganina. Ingon og sa, buod siya ko na yung patyon. Murag lahi nga pagkatao ni Piolo ang akong nakita. Murag puno siya sa kalagot samtang mituok na ako kaganina. Nakasabot sa hinuon ko. Dugay na magyud na siya hinuon nga may pagdumot na ako. Suyat na siya na ako sa una pa. Insecure siya na ako. Sa mo ba kaning maundan ko? Mas gwapo po siya niya. Patambok ko kamayo. Mas mamatso ko niya. Gari na lagi. Sus! Kuha ko na siya magkapagungay. Ambot! Naunsa tong tuhan na ron. Dili na gitong madagway ang naon ni Piolo. Huwag tanyo kagwapo ato niya. Kung ipatol lang ko niya. Ikog lang ko kay nabi mi sa tungod sa imong gipuy-an. Pero siya, sus! Wa siya kay ikog. Hain man ang bata. Nasa bay. Natuog naman to siya. Akong gipukaw og sayo aron makaligo na kay klase pa ba siya. Ug unya, ako nang gipailis. Dayon, akong gipalahaw sa kusina. May kaon na? Wa. Wa mo kaon? Wa. Nga naman. Kay wa may makaon. Nakay kwarta gamay diha, ma'am, kay ipalit na kog makaon. Bisan para di miko lang gud. Wa man ko'y problema kay makakaon naman gyud ko. Ang bata lang, luoy kayo. Mulahos na lang tagpalit og pagkaon. Tana. Tada? Husto si Potensyano. Lahi nga pagkatao ni Piolo ang among nakita kaganina. Mas nabala ka na hinuon ko karon sa kahimtang ni Lola Cedes. Kinalang mabalik na ko si Lola Cedes. Samtang niya pa siya din karon sa syudad. Pero nga nung siya raman ang niya karon. Hain man di si Clover. Nga nung man sila mag-upan. San? Piolo? Pagmata? Piolo, nagdamgo ka saan? Oh, kalit kang mibarog. Ngano? Ganong mituto ka na kong sama na? Usa ba imong gidamgo, ha? Taod-taod na kang gipukaw. Nga nakatuog din sa kilid sa kong kama. Ning ospital. Gihanga ka. Ugon niya. Kalit ka lang nga bisinggit. Unsa ba gyud imong damgo, anak? Si Lola. Si... Si Lola Sidis. Hain si Lola Sidis. Asa si Lola? Ah? Anong nangita ka ni Sidis? Piolo niya ka sa ospital. Natural nga wa siya din eh. Nalimot ka bang kamulang sa imong igsuon ang mihatod na ko din higagabi sa ospital? Kalain sa kondam ko. Son, it's just a dream. Ug usa pa, dili ba nga ako ang angay nimong hunahunaon kay ako ang nabutang sa peligro tungod sa akong paglaban nimo? Daddy, Dili ka angayang maguna-huna ug mabalay ka sa tao nga dili nimo kadugo, anak. Katabang lang si Cedes. oh, Ug dili ka angay mabalay ka niya. katabang. Katabang. Pero nganong lahi ang akong nakita sa kondam ko? Hain si Nga- Paulo. nga- Hain ang imong igsoon. Oh, may biya siya kaganinang kadlawon. Uman sa iyang nabuhat, nakahimo siya sa pagbiya na ako din sa ospital. Ikaw na ang mupasinsya sa imong igsuon, anak. Mibati lang yun siya og tumang kasina sa nakita niyang pagpangga ko nimo. Daddy, But thank you, son. Salamat. Kaya nasayod kong dili kagyod mo biya nako, bisan kanusa. Dili ba, anak? Dili ko nimo mahimong ibaylo ni bisan kinsa. Bisan unsa pa'y mahitabo. Dili ba, Piolo? Daddy.
Oh, gusto kong muhigop og init nga kape. Mahimo bang palitan ko nimo anak? Oh, sige. Oh, shit. Nangita na sab siya ni Ceres. Tawagan ko si Tinoy. Kinalang masiguro na ko nga nahipos na niya si Ceres. Ingon man si Clover. Kinalang dili na siya makita ni Piolo bisan kanusa. Ipahipos ko na sila ni Tinoy sa hingpit. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!